Lah, big baha ba? Sa oras dalan baha. Ano man siya ang lagpas ka ng flood control diya? Baka na human. Harga sa tagdaribe kay ilang taon taning baha ani sa Barigon man ni dapit. Narita karon sa Maria Clara Lubregat Highway mga idol no, diri sa Bualan ta mag-agi o mulaktud ta diri sa diversion road nga moagi gani ni Glumiyap nga diversion road. Diha mga idol, diha ta mo liko. Kanina nga video mga idol no, ato ning last bagyo mga idol, itong bago lang nga bagyo muning hitabuak atong sa diha nga grabe king baha sa Barigon Tubungan.
Di na ba? 251 yun. Ang tulay dito, napawan. Ano man na siya ang nagmaan ka ng flood control niya. Wala pa na humano. Gikan sa suba din no. Umaga. Tayo na.